So karon mga guys no naata karon sa among opisina no. Si Burgos ang kauban. Si Little Cute kasagda. Kasagda. Akong iban sa una. Dito ni mo Balulay, si Balulay. So shout out sa mga taga Greenstone na si Balulay oh. Pakita. Palo may. So, kamo mga taga Greenstone mining, mag-follow na mo kayo. Followers na ako ni si Balulay. Si Burgos, taga Valencia ni sa una, napot sa syudad. Yan taga laing planeta ni, planet ni Maripigulo. Si Kasagda, Cute Kasagda. Taga Kwane, taga Badas, silingan nila ni Romeo Pilsi Sora. So, shout out sa mga taga Badas. Paabot na ta dili no. Paabot pa tag pila ka oras kay natay gipaabot kay busy pa man tungod sa kadaghang trabahante no. So paabot tag bisan gamay lang kay shout out ko sa akong mga followers. So kanang akong mga viewers pero kanang mga passers kayo bro. Kay tay passers no kay ato maghuhatagan ang pagtagad ng mga passers. So di kay sila mag-comment. Kung katong naay mag-comment diha no, nga dili makauyon sa akong kuan, ay na lang mo mag-comment kay masiggan ta, maulawan ta no. Kung di mo ganahan sa akong video, pwede naman mo kick out kanang i-unfollow ninyo. Pwede na. Kay anay pug sanay ning vlog nato no. So shout out sa mga bashers diha nga nagutong-utong ra, mahadlok mo comment kay basin problema na ko sa sunod no. Kung na ibantayan na nato kanang mga comment bitaw nga dili ka nais-nais unang mag-like na lang mo. Kung wa mo ganahin scroll down below. Ano na siya no? So kung ganahan mo sa video di mas maayo. Okay? Wala yung buksanay. Shout out sa mga taga Silangan Mining, Hinatuan Mining, Gadjanaw Mining, kanang layason office diya sa SLO. Shout out diha sa mga guard nato diya no. Kung diri sa syudad sa entire syudad sa Surigao City. Shout out kaninyong tanan. So naata karon sa atong opisina no. Yung mga asawa ninyo, mga anak, paki-follow lang sa akong page kung ganahan mo. Kung di mo ganahan, tipok sanay. So, dinala ko ito, dagan yung salamat ha. Shout out sa tanan.